Pre, pre ka mo dito pa payat. Pre, mag-jogging dito ka adlaw para maniwang ta. Ako gali karon nagpapayat ba ako kay ug bayat ka daghan ba chika managit nimo. Ya, da grabe gid mga pre, chika-chika gid mga bukas sa imbe body kay kanang chika-chika na ara man na, pre. Pre. Oh no. Pre. Puti kamay, pre. Pre, ginawa, pre. Pre. Ginawa, pre. Saan ako pa ginawang kitabunan mo kun ayaw tabuni. Bisa buhi na to na. Di kalit naman po kakuyapan. Pre! Pre! Ano may heartbeat? Ano po may pulso? Parang nilig-lis. Motomot ba? Buang ba? Ako hindi mo silbi. Tawagan na inay. Sama ni ha? Hala si Jeffrey nanawag. Hello, nurse. Hello. Nasa ko ipatabang dribi. Kaya murag hapit na gini mamatay ba? Ha? Oo. Andiyan asa man nagpasyente ron? Alin ako diri sa kamantian, sa Gidulman. Hala medyo layo-layo man na. Uy sige mo anhan ako. Sige, nurse. Pagdali. Ano sa Buka po rin. Pre! Wala ka nang ingon pre nga hini na kang resistensya. Buka ako di makaamong ano ba? Pre! Pre! Sa Ginoo. Napainaw nga tabangunan yun. Pre! Pre! Anong nurse pre? Perting ko pa ha. Asa ba? Yahoo! Naagi di ay. Pre! diha noon sa di. Ate ko nurse mangwakli man. Kuya. Pre, mayon tag matabang pa ka pre. Wa naman nimo mata. Mag-check sa akong ginhawa be. Murag dadon nas morgi dam. Pulso. Wa naman kinahanglan ta mag-CPR. Ay, naisipan si PR na boy. Morgi na boy. Grabe pre morgue boy pagka grabe pre Miss Jeffrey. Kinahanglan ni si CPR kay wa na jud yung ginhawa. Kana, sige ma'am, kusga pa. Kana sige ma'am, sige kusga. Sana ako tak dapat dili sa dughan. Patsyon siguro ko ani niya words. Muna tong 30 seconds kinahanglan ta mag-mouth to mouth. Kini mo na ginig akong gihulat mouth to mouth na. Ay, mouth to mouth ma'am. Sige. Ako kabalo ko na. Mouth to mouth mo puli pamanggit ka sa muka ginga. Aw, lihiro ko na be ako be. Okay na ko. Ay, mouth to mouth ma'am pre. Ay okay na lay ko lagi. Okay na ka? Ay okay na ko okay na. Wala na okay na. Ah, binuang show juga pre okay na ka? Okay na lay ko. Sa man na oh. Sama na. By the way, ma'am, asa pa ya. Kasi ganahan ka mo sabay sa mag-jogging ba? Mag-jogging mi karon. Pre, mauwa na kita bangan sa nurse niya imo ko og jogging. Daghan pa ng pasyente. Ngayon, tapos mo kuyog sa kuha na mo luwas sa tuwa. Daw big me. Kuha na po ko karon ma. Kuya pa na po ko. Sige, kinahanglan ako moadto ha. Bye-bye. Pag ayo-ayo mo diha. Ah, sige ma'am. Ma'am, pero ma'am. Ay, saan? Ma'am, sige ma'am. Salamat sa to. Ikaw pre kay Chicks Boy ka kita bangan na gani ka. Pre! Tawa ka pre, di na po ko ginawa pre. Pagkirig-kirig. Bahala kang matikba ka diha. Ay!